Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Maria, 27 anyos, minyo og may anak. Itago na lang sad ang akong kumpletong address diri sa Barili, Cebu. Punto medikal og may legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagsigi og panagmal sa akong bana nako. Aron inyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Asa man is dungkoy, uy. Nahapon naman lang, wa pa man mauli. Nga, mupalit raman unta sa bugas para paniud to. Gutuman na ba ya, uy? Ni apay bata ang sige gilak. Gigutom na sa gyud ni ba? Nakhilom na naka. Nga naman bitaw ko. Ha? Ato nang giapa si papa nimo. Oh, tuara na si papa nimo nakay. Ah, makakaon na lagi taron. Dongkoy! Pre, pre, pre. Yapa siya ni Maria, oh! Tanong ka. Dongkoy! Ano na pa sa pas ba ka? Unya, unya na uli, pre, ha? Uli ka ni karon. Ah, muna pagkainom nga. Daog ni kasi mga sa, pre. Ugo taon. Uli! Tagailang ko para palit bugas diya dongkoy bi. Aron mo pauli na ko og makalungag na. Mupabaya tay paniud to. Pulutan may gipaniudtuan ng pridong ko'y Maria. Ah. Pauli ba? Ay! Dongkoy! Gisagpa ko nimo! Ikaw ba? Ha? Ay! Ah! Ang akong oo, Dongkoy! Di ka mo pauli? Kulatan na sab karon. Oo! Oo, lagi! Mapauli na ko, Dongkoy! Maria? Ma! Ay, uy! Ano mong duha, uy? Ay, nagduwet baya mong duha. Ah, dali, dali, dali. Suod mo, dayon. Nangaunsa mo? Ug ng imong anak pag humanatog kaon. Napuwa ng imong naong ay. Nasayop bakos pag-ingon nimo kaniag. Nga huna-huna una kung si Dungkoy na bagyot. Biya niya. Pauli din his ato. Bana na ko si Dongkoy, ma. Bisag unsaon pa mi ninyog buwag, si na gyud ang akong bana. Ug dili na ko kami niya paglain. Unya, musugot ka lang nga ingon anaon ka niya permi. Wa naman gani mo tarunga og atiman. Pakaon. Dapatan pagyut ka. Maria, pagmata na. Biyain na ka ng imong bana. Oh. Naunsa man ka nga nagkupot-kupot man ka ng uni mo? Niya na sa napagsakit sa akong o. Aray. Unsa? Ay, wa na. Natandog na sad ng utok nimo. Kay gidapatan na masabka kas imong bana. Tisha Orat. Kinaon nako ang kulata sa akong bana. Ilabi na og makainom siya. Og paborito niyang dapatan nako, mao ang akong o. Sagpa sa naong. Murag gyud ko og malipong kung dapatan nako niya. Hangtod nga nakabantay ko nga magsige na lang og sakit ang akong o. Usahay, dili na ko makaanto sa kasakit. Unya, na! Gihingnan tabitaw kang pauli na lang din sa ato. Gahi jud sad kay kag ooy. In love jud kay kaanang bana nimo buang. Ma! Nagtuo pa kang normal pa ka ng imong bana, ha? Uy, Maria, dili na, uy! Dili matawag nga normal ang usa ka tawo nga ingon, ana. Nga magsige na lang og pangulata bisag way igong hinungdan. Biyain na ba? Dili lagi mahimo, ma. Ako naman ko ng banas, Dungkoy. Ay labaw pa man day kang buang, Maria. Ma. Normal pa ba gud ang magpakulata na lang sa kasimong bana? Bisag may kahigayunan na gyud unta kang makabiya. Biyain na lagi ng bana nimo og pauli na dinhis ato. Pasaylo ako, Dungkoy. Apan kinahanglan ni na akong buhaton. Biyaan ka na namo sa imong anak. Biyaan. Ah, agay. Aray, tanasab. Ay, nito ka na sa nagpagsakit sa akong ulo. Kasakit. Ay, apan kinahanglan humanon ako ang pagpanghipo sa among mga gamit. Aron makapiya na mi. Sa dili pa mo abot si Dungkoy. Ah, ah, si Dungkoy. Oh, Maria? Saan yung gibuhat nimo? Biyaan ka na namo sa imong anak. Mubiya ka? Mubiya ka? Isog na ka? Ha? Adto na kasi mong laki? Ha? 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 Aray! Ha? Ha? Mo ba? Koy! Ha? Gusto na! Ha? Ha? Grabe na kaayo ang akong sakripisyo aning akong bana. Matag kahubog niya kulatahon gid ko. Murag ako'y tripingan niya ba? Magpataka lag pang selos. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kinulata ko sa akong bana. Ug ang paborito niyang igo nako mao ang akong o. Magsige ra ba og sakit ang akong o karon? May posibilidad ba nga nadaot na kini akong o? Ikaduha pangutana, sakit man gyud ang akong o nga dili gyud nako maantos ang kasakit. May blood clot na ka ni kay sigihan na kog dapat sa akong bana. O migraine lang ba ka ni? Ikatulong pangutana, ang bahin sa kinaiya sa akong bana, ngano man gyud nga kon mahubog siya, kulatahon man gud ko niya bisan pa og wa ko'y sa ugway igong hinungdan. Mura ba og nakaset na siyang hunahuna nga kon mahubog siya, mangulata gid siya nako. Unsa man di ay ni? Ikaw pa tog katapusang pangutana. Sakit kaay siyang manulti. Ingnon ko niya nga wa ko'y labot sa bay. Biyaan ko na lang ka ni siya og akong ikiha. Mahadlok pod ko kung unsa iyang buhaton kung ako siyang biyaan. Unsa may angin akong buhaton aron dili na ko niya kulatahon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga every good worth possessing must be paid for in strokes of daily effort. Every good worth possessing must be paid for in strokes of daily effort. No free lunch. Mao gini no? Mao din ang pag-training na mo ngadto sa New York sa drug rehabilitation nabutang to no free lunch. So kung ginaingon na akong kauban, what itay libre ding paniudto bay? Iyo nga, mo di pasabot sa no free lunch nga kinahanglan you have to do something in order to earn merits for you to enjoy mga inunta, mga angay nga enjoy nimo dito sa facility. So walay sayo na ning kinabuya, kinahanglan ni og hard work, dedication and focus para ma-attain na to ang unsa ba atong gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Ang ato magtatampo karong adlaw si Maria, 27 years old, taga Barili, Cebu. Minyo na siya, naay usa ka anak. Medical ug legal ning problema ni Maria, no? O wala ra ba makaabot si Attorney Bathan kay naalagi problema ang mother ni attorney, no? Sorry gyud kayo ha kay Nag-text to siya nako nga di gud siya makaani karon kay naay iyang problema siyang mama. I hope nga ma-okay ra imong mama, attorney, soon as possible, no? Kay mao lagi na love man gyud nato ning atong mama, no? So may pagpaminaw sa mga taga Barili, ha? May mga taga Barili. Taga Tabuila na lang. Nga Luyaw family, si Kiner, si Victoriano, si Estrella, Victor ug si Karen. Mga si Krisha Marie Usabel, si Mark sa Mark, oh, sa ni G Park ni G Park Island Resort, Lapu-Lapu, bago lang mi didto na. Og Nestor og Linda sa Joseph Hardware da sa Manila. Salamat kayo, Nes. Say pautangon kun bidag kabilya na sa inyo. Og si Justin Sasan Inday Abilia diya sa Tuyan Naga, mga taga Barili, mga Kausin family, mga Paras family, Alquisalas family, kay balo ko taga diha mo. Si Berting, kalimot ko si mga apelyido. Bert, Berting, musta mo da sa Barili, no? Punto medical ug legal ang problema ni Maria, no? Ako lang ning paningkamutan, no? Unang pangutana ni Maria. Ang una na kong pangutana, kung una na kong pangutana, kinulata ko sa akong bana ug ang paborito niyang igon mao ang akong ulo. Magsige ra ba og sakit ang akong ulo ron? May posibilidad ba nga nadaot na ni? Posible na yun, no? Murag kag na gitawag na to og boxers sa ingnon ta problem, no? Ay kini nga tong ulo paghan kayo ni blood supply, nerve supply. Kung madaot ni, binagog na ay mo buto dihang ugat, na blood clot mo bara, mo na niya hinungdan nga mo collapse na lang ka, no? Kung kinulata ka sa imong bana, domestic violence ni. Dili ni para sa una nga moingon natong silingan, "Oy, ayaw mong paglabot ana kay hila ra na pamilya." No, karon na natay gitawag og kining pabalaod nga bisan og dili gani ka pulis. Labi ni gyud imong parinti ang gikulata na kay police power to apprehend or to intervene. Ug medyo kuyawan po ka kay basig matigbasan ka or mabunalan ka sa bana, you may call the authorities like the barangay tanod or the police about this domestic violence na hitabo diya sa inyo. So kumingon kag posible bang nadaotan na imong ulo, mao na na ang uban gani ani mag Parkinson's disease, no, like mga boxers nga dugay na kayong gisigi kaigo ang ilang ulo sa sumbag, magka problema, neurological problem. Ikaduhang pangutana, sakit na gyud ang akong ulo nga dili gyud nako maantos ang kasakit. May blood clot na kaha ni kay sigihan og dapat sa akong bana o migraine lang kaha ni? Ah, well, we cannot do away with possibility nga naa na kay blood clot, no? Ang migraine man go, general term ni siyang mulabad ang imong ulo kay tungod kay naay trauma, blood clot, na infeksyon, na lesion, na nakabara sa pagdaloy sa dugo. Para nga masuta kung naabog kay blood clot in dapita, kuan ka og usa ka mga proseso diagnostic na naa na gipagahimuon diri sa ospital, no? Basig ipa MRI ka, ipa CT scan, mao ni mga problem, mga procedure nga magsuta kung nabay problema sa imong ulo. Neurologist ang imong duolon nga doktor. Yani, og simbako lang na blood clot kinahanglan og operahan, neurosurgeon ang moopera niya ni. Ha, Dr. Wybin Briones. Ako ni siyang ka-office mate diya sa Chong Hua Hospital dugayng panahon. Ang move out naman ni siya sa Perpetual Succour. Ang iyang karaan nga lamisa. Thank you day kayo very much, Doc Wybin. Mao ni ako gigamit ron sa akong opisina. Isa sa di naman ko sa may gilyamak, siya di mo na na rin. Kaya bag, na naman akong bag-o. So, wa gid taon ko makapalit og bagong lamisa. Nindot kayo ang lamisa, gihatag ni Dr. Wybin Briones nako. So kung naa kay blood clots, palayo lang, Dr. Wybin Briones mo opera niya ni. Ha? Katulong pangutana, ang bahin sa kinaya sa akong bana, tungod man god nga kung mahubog siya, kulatahon magug ko niya bisan og walay igong hinungdan. Mura ba og nakasit na sa iyang hunahuna nga kung mahubog siya, ungulata siya, unsa man ni siya? Unsa man ni siya? Kinahanglan ni siya mobakasyon nga sa prisuhan. Eh di na pwede nang himuong kang punching bag sa imong bana. Ito gani sa inyong barangay captain. O sa diha sa namatay gitawag na grupo nga Men Opposed to Violence Against Women and Children para mapusasa ni domestic violence nang iyang ginahimo ug punishable by law na siya, ha. Ayaw pagtuo nga tungod kay asawa ka, okay ra nimo himuon kang punching bag sa imong asawa bana, ha. Dili na na siya pwede karon, ha. Kung balikon supak nis balaod ug pwede ni siyang mapriso. Ingon, mapriso siya, dok. Kinsa na malay mangita og palit na mong bugas. Ah, makakita ra gyapon mo. Sag mo priso na siya. Ah, ingon lagi nga mabuhi mo gani kuno ng langgam nga way way, way trabaho. Ah, ay, pamaagi nga makuan kaysa magantos ka diha. Basinog makaununa kag suicide. Ah, magulan na mo ning gisgutan ni Eric Espina dito sa di sa Channel 47 nga usa sa mga hinungdan ngano mag-suicide ang tao because of fatalistic theory. Nga usa ka tawo nga limitado ang paglihok-lihok, murag restrain, murag pusasan kay di makalihok-lihok, kulatado, uban aning mga battered wife makauna-una og pag-commit og suicide. Mao na usa sa mga risgo mahitabo niya nimo kung magpakahilom-hilom lang ka. Nga bisag gihimo na kang punching bag sa imong asawa, imong bana, ilang ka musulti. Tug-ani sa imong barangay captain para matabangan ka nga mapusasa ni siya. O kung naminaw ni siya nako karon, bay. May maayog boxer na lang ka. Ha? Basig mapareha ka ni Manny Pacquiao. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Sakit kaayo siyang manulti. Ingon ko niya wala ko'y labot sa balay bisan kung bisa biyaan ko na lang ka siya igi, siya ig, ikiha. Mahadlok pud ko unsay iyang buhaton kung ako siyang biyaan. Unsa may akong buhaton aron dili nako niya kulatahon. So mao lagi na. Ayaw pagpakahilom, isulti ni siya, isumbong sa otoridad nga manapat ni siya og sa imo kay dili na ni siya acceptable, ha. Lisod na ni kayo makakuan, makahatag ni siya og ng negative effect sa imo. Ang violence or ang domestic violence, dili lang siya kulatahon ka. Part sa domestic violence is sultihan kag mga bati, verbal abuse na siya. Alright, hinaot nakasabot ka, Maria, sa akong gisulti nimo diha sa Barili, Cebu. Ha? Naa ra ba mo'y RTC branches Barili? Nga kadaghan ako naka-appear sa inyong regional trial court, no? Ipatawag ni sa pulis. Ayaw kadlok kaysa magpakahilom-hilom lang ka unya yung sakit naman ka mong ulo, mudako na yung problema, basig maoperahan ka, sus, dako ra bag gasto ning opera, or di ba noon ma-admit ka sa mental ward kay na, nayabag na imong utok kasi kabunog sa imong kulata sa imong bana. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for listening to our program sa RMN. Taas kita grado sa atong lugar. So hantod sa sunod higayon. Hasta la vista. Bye-bye.